carry the cross, reaching the lost. Heaven is counting on you. Ang Biblia. Unang libro ni Moses gikan sa Genesis kapitulo 3. Karon, ang bitin malalangon labi pa kaysa nga tanan nga mga mananap sa kapatagan nga gibuhat ni Jehovah nga Dios. Og nag-ingon siya sa babayi, di ay nag-ingon ang Dios, dili kamo makakaon sa tanan nga mga kahoy sa tanaman? Ug ang babae mitubag sa bitin, makakaon kami sa bunga sa mga kahoy sa tanaman. Apan sa bunga sa kahoy nga anaa sa taliwala sa tanaman, miingon ang Dios, dili kamo magkaon ni ana, bisan maghikap ni ana, aron kamo dili mamatay. Ug ang bitin miingon sa babae, dili gayud kamo mamatay. Kay hingbaluan sa Dios nga sa adlaw nga kamo mukaon niini, mga buka ang inyong mga mata, ug mahimo kamo nga sama sa Dios, nga manghibalo sa maayo ug sa dautan. Ug sa nakita sa babae nga ang kahoy maayo nga kanon, ug nga kini makalipay sa mga mata, og nga ang kahoy takos tinguhaon aron makapahimong makinaadmanon sa tao. Mikuha siya sa bunga niini og mikaon, og gihatagan usab niya ang iyang bana, kauban niya og mikaon siya. Og nangabuka ang mga mata nilang duha, og sila nang hibalo nga sila mga hubo, og nanagtahi sila sa mga dahon sa higira, ug na nagbuhat og mga tapis alang sa ilang kaugalingon. Og hingdunggan nila ang tingog ni Jehovah nga Dios nga nagalakaw sa tanaman sa kabugnaw sa adlaw. Og na nagtago ang tawo og ang iyang asawa gikan sa tubangan ni Jehovah nga Dios, sa taliwala sa mga kakahuyan sa tanaman. Og si Jehovah nga Dios nagtawag sa tawo og nag-ingon kaniya, hain ka. Og mitubag siya, hingdunggan ko ang imong tingog sa tanaman, og nahadlok ako, kay hubo ako, og mingtago ako. Og miingon siya, kinsa ba ang nag-ingon kanimo nga hubo ikaw? Mikaon ka ba sa kahoy nga gisugo ko kanimo nga dili mo pagakanon? Og ang tawo miingon, ang babae nga gihatag mo kanako nga akong igauban, siya naghatag kanako sa kahoy, ug mikaon ako. Og si Jehovah nga Dios nag-ingon sa babae, unsa kining imong gibuhat? Og nag-ingon ang babae, ang bitin naglimbong kanako ug mikaon ako. Og si Jehovah nga Dios nag-ingon sa bitin, tungod kay ikaw nagbuhat niini, tinunglo ikaw labi pa kay sa tanan nga mga kahayupan, ug labaw sa tanan nga mga mananap sa kapatagan. Sa imong tiyan magakamang ka, ug magakaon ikaw sa abog sa tanan nga mga adlaw sa imong kinabuhi. O gibutang ko ang panagkaaway sa taliwala mo ug sa babae, ug sa taliwala sa imong kaliwat ug sa iyang kaliwat, siya magasamad sa imong ulo, ug ikaw magasamad sa iyang tikod. Nag-ingon siya sa babae, pagadaghanon ko sa hilabihan gayod ang imong mga kasakit, ug ang imong mga pagpanamkon, ug sa may kasakit ikaw magapanganak og mga anak, ug ang imong tinguha mao ang pagpangandoy sa imong bana, ug siya magabuot kanimo. Og miingon siya kang Adam, tungod kay gipatalinghugan mo ang tingog sa imong asawa, ug nagkaon ka sa kahoy nga gisugo ko kanimo sa pag-ingon, dili ka magkaon niini, tinunglo ang yuta tungod kanimo. Pinaagi sa kahago magakaon ka gikan niini sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Kini magapaturok usab kanimo og mga sampinit ug mga kadyapa,
ug magakaon ka sa mga hilamon sa kapatagan. Sa singot sa imong naong magakaon ikaw sa tinapay, hangtod nga mopauli ka sa yuta, tungod kay gikan niini gikuha ikaw, kay abog ka, ug sa abog ikaw mopauli. O gihinganlan sa tao ang ngalan sa iyang asawa si Eva, tungod kay siya mao ang inahan sa ngatanan nga adunay kinabuhi. Og si Jehova nga Dios nagbuhat alang kang Adam og sa iyang asawa mga sinina nga panit, og iyang gibistihan sila. Og miingon si Jehova nga Dios, ania karon ang tao nahimo nga ingon nga usa ka nato sa pagkahibalo sa maayo ug sa dautan. Ug karon tingali unya ituy-od niya ang iyang kamot ug mukuha usab sa kahoy sa kinabuhi ug mukaon ug mabuhi sa gihapon. Tungod niini gihinginlan siya ni Jehova nga Dios gikan sa tanaman sa Eden aron sa pag-uma sa yuta nga gikuhaan kaniya. Busa gipapahawa niya ang tawo o gibutang niya sa may silangan sa tanaman sa Eden ang mga kerubin ug ang siga sa usa ka espada nga nagaliso-liso aron sa pagbantay sa dalan sa kahoy sa kinabuhi. Kapitulo 4. Ang tawo miila kang Eva nga iyang asawa ug kini nanamkon ug nag-anak kang Cain. Ug miingon, nakabaton ako og usa ka lalaki tungod sa panabang ni Jehova. Ug unya usab nag-anak siya kang Abel, nga iyang igsuon. Og si Abel magbalantay sa mga karnero, apan si Cain mag-uuma sa yuta. Og sa nagairog ang panahon, nahitabo nga si Cain nagdalagikan sa mga abot sa yuta, usa ka halad kang Jehova. Og si Abel nagdala usab sa mga panganay sa iyang mga karnero og sa mga matambok niini, og gitamod ni Jehova si Abel og ang iyang halad. Apan kang Cain og sa iyang halad wala siya'y pagtamod, og nangisog si Cain sa hilabihan gayod, og nangilad ang iyang panagway. Og si Jehova miingon kang Cain, nganong nasuko ikaw, ug nganong nagnilad ang imong panagway? Kung maayo ang imong gibuhat, kini dili ba pagadaigon? Ug kung dili ka magbuhat og maayo, ang sala nagahay-ad sa ganghaan. Ug kanimo mamao ang iyang tinguha, apan ikaw magabuot niini. Og namulong si Cain kang Abel nga iyang igsuon. Ug nahitabo nga sa didto sila sa kapatagan, si Cain mitindog batok kang Abel nga iyang igsuon ug iyang gipatay siya. Og miingon si Jehova kang Cain, hain si Abel nga imong igsuon. Og mitubag siya, ambot, magbalantay ba ako sa akong igsuon? Og miingon siya, unsa ang gibuhat mo? Ang tingog sa dugo sa imong igsuon nagatuaw kanako gikan sa yuta. Ug karon tinunglo ikaw sa yuta nga nagbuka sa iyang baba sa pagdawat sa dugo sa imong igsuon gikan sa imong kamot. Ug sa diha nga magauma ikaw sa yuta, dili na kini magahatag kanimo sa iyang kusog. Magalaag-laag o magadumuluong ikaw sa yuta. Og miingon si Cain kang Jehova, ang akong silot labi ng dako kaysa akong mamaantos. Ania karon ginaabog mo ako nining adlaw gikan sa nawong sa yuta, og ako magatago gikan sa imong atubangan. Magalaag-laag og magadumuluong ako sa yuta, og mahitabo nga bisan kinsa ang makakita kanako, mupatay kanako. Og si Jehova miingon kaniya, sa tungod ni ana, bisan kinsa nga magapatay kang Cain,
Ang panimalos ipahamtang kaniya sa 7 kapilo. O gibutangan ni Jehovah og patik si Cain aron siya dili pagapatyon ni bisan kinsa nga makakita kaniya. Og mipahawa si Cain sa atubangan ni Jehovah. Og mipuyo sa yuta sa Nod, sa silangan sa Eden. Og giila ni Cain ang iyang asawa, og kini siya nanamkon og nag-anak kang Enoch. Og nagtukod siya og usa ka lungsod, og gihinganlan niya ang ngalan sa lungsod nga sunod sa ngalan sa iyang anak nga Enoch. Og kang Enoch natawo si Irad, og si Irad nanganak kang Mehujael, og si Mehujael nanganak kang Metusael, og si Metusael nanganak kang Lamech. Og mikuha si Lamech alang kaniya 2 ka asawa. Ang ngalan sa usa mao si Ada, og ang ngalan sa usa si Zila. Og si Ada nanganak kang Habal, nga mao ang amahan sa mga nagapuyo sa mga balong-balong, ug may mga hayop. Ug ang ngalan sa iyang igsuon mao si Jubal. Siya mao ang amahan sa tanan nga mga nagatugtog sa alpa og sa flauta. Og si Zila usab nanganak kang Tubal-Cain, nga magsasalsal sa tanang galamiton nga tumbaga og puthaw. Og ang igsuon nga babay ni Tubal-Cain mao si Naama. Og si Lamech miingon sa iyang mga asawa, Ada og Zila, patalinghugi ninyo ang akong tingog. Kamo nga mga asawa ni Lamech, patalinghugi ninyo ang akong pakigpulong. Kay gipatay ko ang usa ka tawo tungod sa pagsamad kanako ug usa ka batan-on tungod sa pagbunog kanako. Kung sa 7 kapilo pagapanimalusan si Cain, si Lamech sa pagkamatuod pagapanimalusan ug kapituan og 7 kapilo. Og giila pag-usab ni Adam ang iyang asawa, og kini nanganak og usa ka anak nga lalaki. Og gitawag niya ang iyang ngalan si Seth, kay ang Dios miingon siya, nagatudlo kanako og usa ka kaliwat nga ilis ni Abel nga gipatay ni Cain. Og kang Seth usab na tawo ang usa ka anak nga lalaki. Og gitawag niya ang iyang ngalan si Enos. Unya ang mga tawo na nagsugod sa pagtawag sa ngalan ni Jehovah.